Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong makalingaw kay nga drama. O karon mag-upload ta sa atong may drama compilation part 83. So, dili pa ta magsugod mga listeners no. Ako lang gapon ipaybaw sa inyo mga listeners no. Katong dili day ganahan maminaw sa atong pag-vlog o katong atong pag-istorya. Pwede ra ninyo i-pass forward mga listeners. Diretso ra dayon mo sa drama. Minimum diri nga pag-vlog 10 minutes to 15 minutes. Pwede ra niyo i-fast forward no. Magbasa na ta sa atong comment katong last na to nga gi-upload nga part 82. Katong nang basahon. First comment na to, Oscar Abayadog. Salamat na sad idol ug bati jud di ay mangabit kay kundi mag-ibot. Masakpan gubot may may kinamot na lang wa pay gubot. Kulba gapon ni ang comment ni Oscar Abayadog no. Sakto jud ka Oscar Abayadog. Mas maayo pa Oscar no. Nga dili na lang jud mga bit parang delikado na nga dili na niya mag-ibot no. Salamat kay kanimo Oscar Abayadog sa imong pag-comment ug salamat kay sa permi nimo pagsunod sa ato ang mga drama. Si Ma'am Marisa Hilwa. Salamat idol na napud niyo upload drama. Salamat pud kay kanimo Ma'am Marisa Hilwa no. Nga naapod ka pirmi ga sunod jud sa atong mga drama. Hinaot ma'am nga malingaw jud ka pirmi sa atong gipang-upload nga drama no. Ug salamat jud kayo. Si Charlene Tapaw, lupig pa stalker nako aning inatang sa imong gi-upload idol. Samot na noon akong kamingaw sa akong lalabs Miming Junis nako ani sa Pinas listening from Bahrain from Cagayan de Oro City. Taga Cagayan de Oro ni si Chrislyn Tapaw ug amping-amping dia ma'am sa imong trabaho ma'am no. Salamat kay kanimo ma'am Chrislyn Tapaw sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Daghan jud kay salamat. Imong pag-comment ma'am daghang kay salamat nga isa jud ka na appeal sa atong pag-vlog. Ram Rico. Salamat sa upload idol. Malipay na pud mi mga bayaw ko nindot paminahon sige lang mi katawa. Sige na ni sig comment sa ato no si Ram Rico. Daghang kay salamat kanimo Ram Rico no. Balvina Tapalis. Thank you kaayo sa new upload sir. Naanapod ko lingaw. Salamat pud kanimo Balvina Tapalis sa imong pirmi pagsunod pud sa atong drama. Si Romy Boy. Salamat ta pud idol lingaw kaayo mi. Ikaw ra jud makapawa sa among kakapoy hastang lingaw jud sa drama. Salamat pud kay kanimo Romy Boy no. Pirmi nagka-comment sa tuwa. Salamat jud kayo. Ma'am Liquins, nahuli naman ako. Ug salamat kay ma'am sa pirmi nimo pag-comment sa ato nga isa jud ka na appeal jud sa atong pag-vlog. Lipay kay ko ma'am nga naajud ka pirmi nga comment sa ato ug daghang kay salamat jud. Kaduang comment ni Ma'am Liquins, thank you idol lagi ako nakasali sa vlog mo. Stress reliever kaayo ni. O sakto jud ka ma'am no. Kay kini ato ang drama makalingaw jud kay ni siya no. Pala jud ni sa ato sa atong kakapoy ug sa atong stress no sa panghuna-huna sa kada adlaw ug salamat jud kay ma'am nga isa jud ka nga na-appeal sa atong pag-vlog pirmi. Ugos po na ko ma'am daghang kay salamat sa imong pagsunod ug pagpirmi pagpaminaw sa atong drama. Si Catherine Sulit, thanks idol gisi na pud ang baba namo katawa. Salamat pud kay kanimo Catherine Sulit sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Jojo Buna, grabe katawa namo aning drama idol hastang aligriha. Nalingaw jud kay si Jojo Buna no. Salamat kanimo Jojo Buna. Si Edgar Palma, dili mi sumhan aning makalingaw kaayo nga drama idol. Salamat sa new upload. Salamat pud kanimo Edgar Palma no. Napud ka pirmi gapaminaw sa atong drama. Si Paul J Manito, makalingaw jud ning dramahan ni idol. Usahay makarelate ta ba? Tong sindir nimo nga sa uban nakapakasal bisan unsaon day nato og hatag ang tanan idol. Kung magbinuang ka dili jud ay mahatag ang 100% ang pagsalig. Sakto jud ka no Paul J Manito. Ug salamat kay sa imong pag-comment Paul J Manito. Amping-amping sa imong trabaho. Salamat kayo sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Sugar Santos, salamat idol nindot kaayo nga drama dili jud ay mapugos ang laki ug way gusto sa bae. Thanks idol sa pag-upload. Lingaw kaayo mi. Salamat pud kanimo Sugar Santos
sa imong pirmi pagsunod jud o pagpirmi pag-comment sa ato nga isa jud ka na apil po sa atong pag-vlog. Salamat kayo. Si Analisti, idol, salamat kaayo sa paglingaw namo. Mahimuot kaayo mi sa drama dol, sige ra mi pangatawa. Salamat pud kanimo Analisti no sa imong pagpaminaw jud pirmi sa pagsunod no. Sa imong pag-comment ma'am, pirmi na kag-comment pod. Salamat kayo. Judith Sakia, idol, lingaw kayo mi dire minaw sa imong drama. Shout out na sa mi idol from Toledo, Cebu. Makatawa jud mi sa mga drama dol ug salamat tayo sa inyo upload dol. Salamat pud kanimo Judith Sakia no sa imong pagsunod ug shout out diha sa taga Toledo City no sa imong mga kauban diha. Shout out, daghang kay salamat. Si Nina Castro, sir, salamat sa inyo upload ug pag shout out pod, lingaw kaayo mi. Salamat pod kanimo ma'am Nina Castro no na pirmi jud ka comment. Salamat kayo. Si Lina Buna, salamat idol sa pagbasa og shout out. Dili jud mi mahunong paminaw aning drama dol, pirmi jud mi namo gihuwatan dol. Salamat jud kanimo pud no Lina Buna sa imong way hunong pagpaminaw sa atong drama. Salamat kaayo. Si Birna Siroy, thanks sa drama idol, lingaw kaayo mi pirmi. Salamat pud kanimo Birna Siroy no naadjud ka pirmi ga paminaw sa ato mga drama o pirmi nimo pagsunod. Salamat jud kayo. Si Tupir Valdez, haha, dili jud basta mga bit kay basin dili maibot. Kuyaw kay na no. Sakto na yung comment ni Tupir Valdez no nga di ta pataka, di jud mas maayo jud dili mga bit kay basin dili nga maibot no. Parehas katong gitrending karon no kuan, pero kuan ra man dito dai no kanang scripted ra ang gibuhat atong nagtrending katong wala nag-ibot no, scripted dato siya. Pero na jud pagtulunan gapon no nga pasinday matinuod no, mas maayo na lang jud nga dili jud mga bit no. Salamat kanimo Tupir Valdez sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama o sa pag-comment no. Salamat kayo. Si Nilda Yikik, kuyaw jud basta mga adik oy manglugos naman. Salamat kayo idol sa pagbasa more drama pa idol. Si Vilma Amor, hi sir, gilingaw na pud mi nimo sa mga drama, dili ko mapulan paminaw aning dramaha. Jud ug salamat kayo sa pirmi sa pag-upload. Salamat pud kanimo Ma'am Vilma Amor no sa imong pirmi jud pagsunod sa atong drama ug sa pag-comment ma'am. Salamat jud kayo nga naa jud ka no. Pirmi ga suporta sa atong channel o isa jud ka na apil pod sa atong pag-vlog. Salamat jud kay kanimo Ma'am Vilma Amor. Si Karen Baroy, salamat idol sa upload o pag-apil sa vlog, ganahan kayo mi. Salamat pod kanimo Karen Baroy no sa imong pagpaminaw o pagsunod sa atong drama. Si Isabel Sirna, bag-o na to ning komentor, si Isabel Sirna, lingawa man ay diri. Shout out idol from Ormoc Liti. Makilingaw kaayo ang drama diri. Salamat idol. Taga Ormoc ni. Shout out kanimo diha Ma'am Isabel Sirna sa Ormoc Liti. Taga Liti di ni si Isabel Sirna no. O salamat kay Ma'am. Welcome sa ato ang Palanmay Drama nga nakasulod jud ka sa ato ang channel no. Salamat kaayo kanimo. Ug sa pag-comment Ma'am, salamat pod. Si Helen Basil, salamat idol sa pagpaspas ug upload, lingaw kaayo mi kinatawa dol, more drama pa. Salamat pod kanimo Helen Basil no sa imong pag-comment ug pagsunod sa atong drama. Salamat kay kanimo. Si Dayan Baler, ay salamat kayo idol sa new upload, katawa na sad mi ani. Salamat pod kanimo Dayan Baler no. Pirmi pod kaga-comment sa ato. Salamat jud kayo Dayan Baler no. Si Katibando, nice drama idol, God bless you. Tulo ka heart ayon. Salamat kanimo Katibando. Si Arlene Berlin, ganahan jud ko mag-comment idol para ganahan sad kag upload. Maura jud ni among lingaw dol, minaw sa imong drama o wala imong drama, hastang mingawa jud. Salamat kanimo Arlene Berlin no sa imong pirming paminaw. Og matud pa niya nga wala daw akong drama, mingaw jud kuno kayo daw. Salamat kay kanimo. O sa pag-comment Ma'am, salamat kayo Ma'am Arlene Berlino. Si Music Lover Mix, everyday jud mi ga sige ngisidol kay paspas
man imong pag-upload. Salamat idol. Salamat pud kanimo Music Lover Mix no nga sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Salamat kayo o pag-comment. Salamat o sa imong pag-comment Music Lover Mix. Salamat pud. Si Buyet Lidra, mawa jud anong kalayaan ning drama idol kay sige raman tagkatawa. Sige katawa dai si Buyet Lidra karon no. Salamat kay Buyet no. Nalingaw ka sa atong drama. Kay kini atong drama man jud no. Makatawa jud ka no. Siguro kapaminaw ani nga dili makatawa. Og salamat jud kay kanimo Buyet Lidra sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Marlito Prak, ato ning kaila no, si Marlito Prak. Salamat idol sa new upload drama, mawala stress. Matud pa ni kuano, nawala ang stress ni Marlito Prak no. Salamat kay kanimo Marlito Prak sa imong pagpaminaw sa atong drama, daghang kay salamat. Si Joseph Bacaro, si Binraon sud makuha idol, banat jud ta mintras bata pa kay inig idaran, luya naman. Kulba Joseph Bacaro ba? Banat jud siya no, mintras bata pa. Kulba si Joseph Bacaro no. Salamat kanimo Joseph Bacaro sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Si Bika Lods, pirmi jud burot ang sipon sa akong amiga ining drama ha. Ti pa jud dako sa ngisi pagka dungog ani nga drama. Kung makatawa pod perting kusuga. Madungog pa sa tibok barangay ahaka amiga ha oy. Kulba kining comment kuano kalingaw ning comment ni Bika no. Salamat kanimo Bika sa imong pag-comment no. Og shout out di sa imong amiga dia nga sige katawa karon. Jin Bagaris, pa shout out ko idol, ganahan kay mig paminaw sa imong drama. Gapaminaw mi while gakaon og saging, mao ni ginaingon nga bahalag saging basta labing. Tinuod yun na no. Bahalag saging basta labing. Kulba ini si Jin Bagaris po no. Yang comment no. Lami ka na ilang gikaon karon saging bana karon kaon sila saging bahalag saging ra basta labing. Ug mao to mga listeners tanan ka comment sa atong Fart 82 og atong gibasa karon na-appeal sa atong pag-vlog sa Fart 83. Di na ko dugayon mga listeners kay taas-taas na ato nasugdan atong Palmay Drama Compilation Fart 83. Ako si Cardo. Hinaygon ang tao usahay dili masabitan. Ganun nga ikaw, tao sa kabuutan, sa hinigugma, kanunay mabuwagan. Mao kining nitabuos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalim. Sa, di mo na yun ukihang imong uyab sa tao nga naglugos niya. Opa. Ug yan na din pagkaslan. Ay, pastilan. Husto sa daiyang hukom hinoon. Kay kung mapriso ang milugos niya, ug kamoy magdayon, masil permilo mo mag-away. Ang naka-virgin sa imong asawa, ang tao mang naglugos niya. Dili man tanang ko isa pa yung nitabo niya. Kay mahal ko siya. Pero ako'y mahimo. Adto man siya magpakasal sa milugos niya. Dawatan lang ginangangay mong di gid mo angay sa usa dong, dawatan lang dong. Pangitan lang laing babae nga, mao imong panguyaban. Kalimti tong uyab ni mo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Gaw, kung ikaw pa na unta ang naka-virgin sa imong uyab, di gud unta to magpakasal sa may lugos niya. Ang babae gaw, adto gyud na magpangita sa nakabuak niya. Mawita na akong gusto gaw. Ngadro ko hilabtan akong uyab human sa mong kasal. Uy, bati ng style gaw. Makauyab gani ka, bugha ada yun. Aron dili na kani maadtos lain pa. Kana may buhatag gaw Cardo. Mao ni siya ang igagaw sa akong uyab gaw, si Adila. Adila, akong igagaw si Cardo. Sus buutan kini siya, day Adila. Ay, may ganda, Adila. Opa. Parison ra ba mong duha? Mga gwapo o gwapa. Diba? Mamisita niyo ko ni mo ha? Sure. Basta ikaw. Ato bangon tika. Day Adila, salamat kayo. Kayo ko pantusa.
gisugutin ko nimo. Kana tungod kay buutan ka. Og may pagtanaw man sad ko nimo. Hinaot pa unta nga dili ka na mawa pa na ako, day. Gisultihan ko ni Lando sa imong kaagi. Gibuwagan ka kuno sa imong uyab kay nagpakasal siya sa tawo nga milugos niya. Ugma day ha. Manurita. Mag-date ugma. Oh, sure. Sorry raman ka ha. Ready ka na sa inyong date ron sa imong uyab, do? Oo pa. Unang date na mo ron. Hoy, bugaan din na. Bugaan ng uyab mo. Karon yun. Bugaan din na ron. Di na siya mawa pa ni mo. Lagi. Buga. Lagi pa. Bughaon ako siya. Kana! Huwag na buhata dong. Karon di lang mga taglaing laki. Ayaw dugi-dugay ah. Buka na yung pakwan. San-sanong mayo do. Umuta ni mo eh. Bisig dako na kayo nito. Umut. Munay kanahan ako, Cardo. Nga hagkadong payong ako Sana all. Kana, sige pa, Cardo. Sige pa. Isog din akong uha. Isog din akong uha. Hindi mo na. Ito na mo. Dako na sa igid. Ang imo sa boobs. Di ako dito. Sige. Sige. Okay, kami. Cardo. Cardo. Sana all. Kapuya. Ako sad. Kapoy, uy. Pero, di naman ka virgin sa. Oh, kay nahilabtan naman ko sa una na kong uyab. Ang una na kong uyab, maug ito'y nakahibat sa kuha. Naman nahibat. Sana Di ang all. tabubuwag ha. Oo, uy. Ganahan man sa kunin mo. Kay grabe kayo kamubrot sa, uy. Dong. Sige na. Saman, magawas na din sa motel? Ang gawas ba, uroy, uy? Sige na ba? Usap ta. Ha? Sige na, dong. Naku eh. Naku, Ha? kapoy ko. Naku, Di ka, puy, good. di naku. Usap pa ta, uy. Usap pa Di ta na ko ba? eh. Di ka? Ha? Di ka? Di naku. Ha? Sige. Dili gani ko ni mo usban, buwag ganti ka. Tulo ka round pag gani ang atong nakuha. Sige na, dong, Cardo. Usap pa ta, dong ba? Sige na pa. Akin eh. Oo, di. Aw ka na Di, ba? di. Ah, Kana. Sige pa, dong. Sige pa, dong. Sige pa. Sige pa. Didihap na ako gusto. sakit ako papangig. Ay, mong kamot, be. Ari na diri kapita, be. Happy. Saan ni? Kana. Cardo, kana. Cardo. Cardo. Unsa? Imo ko buwagan? Sorry, Cardo, ha. Nagkabalik naman gud mis una na kong uyab. Og nagsabak ko sa iyang anak. Mabdus ko. Bakakon ka dila? Ingon ka dila ka magitaglain. Cardo, una na ko siyang uyab. Og ako makabalipad niya. Maong pasaylo ako, Cardo. Pasaylo ako. Apan mauna niya ang katapusan tang panagkita. Bakakon ka, liar, evil ka. Ay, sus. Bako. Mga kadi ay pamugosoy. Di ba saan ikay ka virgin ito bayana? Mahal ako siya, pa. Kadaghan may tabo. Pero, nakibalik siya sa lalaki ka. May nakauna niya. Ay, panguyab lang lain ay. Doon na, paidaghang babae nga mabutsi mong kinabuhi. Ay, pagpakawaas, paglaom.
Doon ko lang babae panguyaban pa. Sila ni. May hinaot ko. Nga, siya rin na babae nga alang din ako. Di maamin ng damdamin, hanap kita. Ikaw pa rin ang nais ko, namang-nama puso ko. Dahil na salamat. Kaya gisugutin ko nimo. Kanatungod kay may pagtanaw man sad ko nimo, Cardo. O kinaot pa ang tanga di ko nimo pahilakon, ha? Isaan ko dahil. Mahalo nung panggaon dagit ka. O maaman no Rita? Mag-date ha? O sige. O bisag bag-ulan tanga nakauyab, pero ihatag ko nimo ang tanan kong pagsalig. Bisag karon dayon, masugot ko. Bisag asa ko niyo dadon, basta kay okay kay ko. Wala may aning imo eh. Sige ka na, sige pa. Masa mo? Birahe! Bumbahe! Kakardo, halika na. Buksan na na. Amitay ko na sa'y. Ingon ko kang paaka. Sakit na eh. Sakit pero ganahan ko. Sige pa. Sa papaaga man ko. Birahe! Bumbahe! Unsa? Makigbuwagan na ako? O Cardo, kay ang tinuoy. Igo ra ko nitilaw nimo. Og karon nga natagpaw na ko nimo, buwag na ta. Mangita na sa kuglaing lalaki uy nga, wa pa na ko matilawi. No, sa ninyate. Ano mo yati-yati man kay pagbuot na ako. Kakunta. Ang kanigugma ka na ko. Sorry, pero ang tinuod ba ko'y gugma nimo. Oh no! Ugo pa ko makasuway nga, nahigugma kog laki. Unsa no ninyate? Usbon ko sorry ha. Buwag na ta, kinatagbaw na ko nimo. Lami ka, pero buwag na ta, Cardo. Pagkawa ba yun may swerte sa imong mga nauyab gaw Cardo eh. Pulos man sila may buwag nimo. Pero sagdi ilang bay. Gaw. Doon na ba ko'y lain nga babay nga ipailaila nimo gaw. Buutan ning babay. Ako din ako. Ila kang Din ako. ring Joy? Din ako. So, din ako. Adi na ka? Din ako. Kaila kang Shirley? Din ako lagi. Adi di ako Shirley. Ikan karon. Di ko manguyab. Gusto masakitan pa pag-usap. Di ko manguyab pa. Dili. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ruth. Naingon, ako madili lang basta emosyon, nagipating, kundili usa ka desisyon na ang marugan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi at ako kayo. Hi. Hello, hain mo ka karon. Yan ko sa bahay. Oh hala. Ay kapalaka. Wa si Ruth diri. May ubas mga bata. Nag-PTA meeting sila. Maod ay nga kalmara kang nitubag sa akong Viber. Ngang nanawag ba ka? Kakaibaw mo kang basta Sabado Domingo na ako sa bahay. Gimingaw ko ni mo, Lester. Hasta ko. Gimingaw ko ni Mario. Sana all. Hapit ako mo uli sa Pinas. Sure ka? Kato sa man? Basta, i-surprise di ka. Mo ba? Basta, inikita na to. Tagbahon di ka. Sureness, ha? Sige. Ako pa. Ay! Naghubo man lagi ka. Ano magkakita ka sa lawas? Ngayon mo niyang pahimuslan. Hello, Lester. Imo nang tanan. Bahin Miss Ruel ini. Ako ni, uy. Ako ni. Ganang kamutan o masagidakon? Ayaw lang sa. Gusto kong surprise. Ano daan? Santang mag-viber ta. Aron, magka-atras ka kung gigamyan ka ini. Ipakita na ko ni mo ha. Now na? Oo, now na. Gusto ka? Sige. Mutanaw ko. Ay, kakapoy pa ining kayong tanga, uy.
O sabay kamit sa cellphone. Nga dili man ako makontak ang cellphone ni Lester. Nani ko sa amo. Pastilan. Imbis nagtali mi nga makaabot mis PTA meeting sa eskwelahan, may nahipilin pag yun. Saman, ready na ka? Ako na ni ipagawas ha? Og ikaw na yung hukom kun mo padayon ka ba ini? Ni na. Uy! Doon sa ka, Lester? Ipagawas mo ganda mo yung armas. Kwan, akong ikudakan ako Rod. Kudak. Namaw na ka? Maawa biya ni mo Rick. Ay, Rick naman, Belister. Kirig. Mau ka, bisyo-bisyo mo ka. Magbisyo ka, di matngon god. Matngon yung ka, na. No, ba diya ay, why kwenta ni mo? Nagbisyo mabug ka? Hapip ka sakpis mo asawa eh. Alas. Kada sa bador mo nang ako. Mare ko dire. Inuna ko na recording. Puang. Sakpan ka ng dugay dong. Agtan sa Nagkuwag singot ako atong hapit at sakpi tao na ipait. Oo, lagi. Di masakpan na mo. Tabon na. Tabon na. Rikim, tabon na ni mo. Di siya kita sa kuha. Imo gyud ay siyang paibugon ha? Ano yun? Aram, maginaminang po siya ng uli niya sa Pilipinas. Iya rin ba na? Patay na? Buhay pa, pero wala ko na ayaw sa sex. Ha? Maguna-una. Kung mag-awsa na, human na ako no. Uy! Kuy, ayaw din eh, pariyari mo! Human na ako na tagbaon. Tagbaon dito ko suot. At di siya magduda na ko nga, nagbisyo ko. Saan ka, Lester? Mangikap magkadiha, uy. Sabiya ka, uy. Siya biya. Murag nagkaroon pa na ko, Roth. Ay kung sa mo ka, kay gikapoy ko. Daghan ko kilabahan ganyan buntag. Hapon ako na human. Nakapaway na bitaw ka. Natuog na sa mga bata. Sabat ya, uy. Hikapoy lagi ko. Magkakasabot, eh. Roth, maglaruhay lang ko ta. Magkaruhay nga unsa. May lain na ka? Nasa kadiha? Sulti ko tinuod. May lain na ka? Mau din ka pahilabot ako? Nabuang naman kadiha, uy. Nga na bang ingon ana may imuhon ahuna, ha? Hindi na ko kabahilabot ako. Ba na ko kunin mo? Asawat ka. May obligasyon ka na ko isip imo ba na? Lester, gikapoy lagi ko. Ano di man ka magkasabot, uy? Rason na ni mo. O, na'y tinuod. Nagduda ko ni mo. Kana mo lakaw ka? Ngadugay ka mauli. Nagkikita ka sa mong laki, anak. Mo ba? Ha? Ay, kung himugsa, ha? Basig kay doon ni babay. Ako ni sad ano? O, be. Nga nung masangil mo po ka na ko, be. Nga bisag ka nus awa, ano bagay ko maghuna-huna, anak? Ako na. Sige na. Lipay ako. Bre, ay. Kikapoy lagi taon ko, uy. May laki ka? May laki ka? Bay kabit ka? Ay! Kisikis ko aping isag pa di mo. Usbi! Ay! Agay! Yay! Lester, sorry. Nakusog na ko ang pagsagpa ni mo, sorry. Unsa man yung cellphone ni Lester? May nanawag man. Oy! Ay nagtubag Ros! Ay tubag ka Sa ba? pa kayo nagdali man ka? Awa, hapit na hilo na mataga kay mo cellphone, oh. Oh. Ganun ki-off man ni mo. Samok! Di bali-bali ko sa mga kauban ko. Nga di ko ba ito sa pihapi? Inom-inom. Gasto. Mahubog pa ko. Ay. Ganun nagpalayo man siya. Lain naglihok ni nga kung banada. Panid eh. Mahadlo ko. Basig at takihon ko sa kasing-kasing. Wa man kay sakit sa kasing-kasing. Panid eh. Kay lalaki kurot. Kung daghan ang rason ang mahimo sa usa ka bana, aron dili lang masakpan nga nagbisyo siya, mauna na. Nagbisyo na kana si Lester. Papariki. Gikulbaan man ko nga nagsunod na Lester. Tora siya. Us may kipuhat din yung dapita. Oh, may miduol niyang papay. Oh, may kakusag. Gihakan niyang papay. Ginoo ko. Wow!
Nagkamit na kita, Mr. Viber. Adin mo, guwapa kas personal, Miss Viber. Tana, Mangaon sa taoy. mag-order lang ta. Adol ta mag-order og pagkaon sa motel. Okay, sige. Maumang ka ha. Shall we? Go, let's! Diyos ko. Hatagi pa kong igong kusog na masunod nila. Nanod sila og mutala. Kaysa man ang babae nga gika-holding hands sa kumpana. Wa ko makailanan niya. Wa po na siya magtrabaho sa ilang opisina. Nagkurog ko. Namugnaw ko. Sunod ko sila. Bahala na lang ni. Gusto kong ako yun mismong makasakop sa kumbana. Dugay pa ba ang pagkaon? Gigutom naman ko, Mr. Viber, uy. Uy, kaluoy. May kinagsibat ka. Patuloy mo nga, nang iyong bana. Mo'y masukat mo sa airport. Nisugat bitaw siya. Pero ang alibay na ko niya nga may importante kong kuhaon sa akong amiga nga kwarta. O para iya tong kwarta ha. Kinilaging makabanatag hangol og sapi, aw nisugot rapod. Wa magduda. Basig, nisunod doon mo. Wa uy, kamaog ko mo drama. Pariha dita. Ikaw, basig gisundan kasi mong asawa ha. Masakpan unya ta. Di na may tabo. Kung maru ka, mas maru pa ko nimo. Kaliwat kong James Bond. Pagdugay pa masarong pagkaon nga itong gi-order. Giguto mo na ko galit. Ikaw ba'y una na kong kanon ba? Ikaw lang ulit. Gentle lang ha. Huwag ko magamit sa kong asawa. Kay, irot akong paagas na ni mo kining akong duga. Lester, ka na ko ko di ay. Lester. Kamao kong... Kamao naman mo na. Maayo ko mo na tumanda. Bay. Tay basta. Ablis ang pultahan. Pagkaon na siguro na. Sa mukha, isas! Uy, pagtapos og hapon, uy. Tay lang benay mong lagay diha. Ay, malaki sa bitin nga tos pagkaon nga atong gi-order. Kadit lang. No, nagkurog kong maayo. Tingog na Lester nga akong napati. Kaya sa... Inugurot! Ikaw! Tuyo ka! Isulti ni Papa Ricky na nagsiyok ka! Ikaw! Ikaw ang babae na ka! Taon ka! Aray! Sakit na Pamilya! Les, tabang! Sabang mata! Pamilya daw ako! Importante na ko! Ayaw nila kinanay! Mag-iingas sa gisulob ang imong brief kaya nagsayaw-sayaw ng imong lagay! Ayaw ka, pwede ka! Mao ka! Nagtukang wa ko masuhito, sige banting sa mong cellphone! Sige mong nag-Viber! Kasi kung dili ko mamasang... Karon! O sabi! Ikiyata mo doon! Pamilya daw ni ako, Ruth! Pamilya! Pamilya sa imong mata! Ikaw mabayan ka! Ikatlan kong maayos imong taler! I-post ko ni sa Facebook! Lester, tumahan ako! Kay ko daka! Pag ito sa mabayan ka, nga naghubo na sad! Diri! Abang nako! Ang kamuha nga naghubo o mga bitin! Masikat mo sa social media! Matrending mo mga animala mo! Nganong labi, magyud ang ginadili. When ako magkasabot sa kong gibate na ito kayo na, pwerte na kong sukuag yun nga nakita ko nga kumbana o nangurog kong maayo. Sa akong kalagot, gikudakan ako nga kumbana, ngon man ang iyang ka-Viber nga babae nga naghubo na sam. Sikat kay sila, na trending god. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Veronica, ginaingon, bisan unsa pa nimo kabuutan nga pagkaasawa, dunay mo tintal nimo, kadugayan ikaw gayud madal. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahinom.
Uy, manadyo kong shower. Uy, pwes ko nang pamati ko sa kong lawas. Karong taon-taon, maabot na akong bana. O ganahan kita siya ng motor jack na ako kay humot naman ko. Yun yan ang akong bana nga si James. Manaog ko sa silong. Ablihan ako o may ampultahan sa dakong gate. Magdali ko. Dong may kini anak ka. Nagtapis kog to alya niya o ako magpraog panty. Uy. Hala? Maing hapon, Mare. Hala, uy, sorry. Abi na kog ang akong bana ang nia. Ikaw mong guday ni Pribaldo, uy. Kumuta ni mo shampoo, Mare, uy. Mao pa. Gika ko nag-shower. Nagtapis kog to alya Way nga. bra og panty, Mare. Sus. Kung kuhaon ang tualya nga imong gitapis, Mare. Kaning to kalimutan aul, Mare, uy. Lumiaw ni mo, Mare, uy. Pre, naipog ka na ko, pre. Oh, Mare. Oh, Mare. Lumiaw gini mo, Mare. Uy, pre, kalain ni mo, pre. Uy, isimbunti kang James, pre, ha? Uy, ayaw, Mare, uy. Tinuod nga naibog ko ni mo. Pero, kuto pa diha, uy. Time pa, pre. Sa may mong tuyo si mong pag-anhid ay din hiya sa amo, pre. Wa lang, Mare, uy. Gusto na kong mutanaw ni mo. Nahibaw man ka nga, ning mga orasa, wapas pare. Maong ni ako. Sus, labi ang mo, Mare. Ay, pre, lakaw na lang, pre. Uy, paulit na nga to, eh. Hapit na maabot akong bana. Lakaw na, paulit na dito, pre. Ha? Sulti ba Simon? Nakita niya nga may anis pa rin baldo kanina. Nag-usam siya din nila eh. Ha? Ay, nang nangita ni mo, Kuy. Suod ba ka ayo mo? Maong nangita siya ni mo. Anin na siya dire-permi, mangita ni mo. Magianin niyang wako no? Kuya huungon ka ng tawana da. Dukirok na pa ng tawana. Dukirok na sa mga babae. Kapilan na masakpi siyang asawa? Nga doon ay babaeng gigabit? Dong James, kung ako man sad ganang iyang tuyuan o panguyab, isa na mahimong mupatol ko niya. Uy, na ako kang akong bana nga. Natural, kugihan kay skama. Ako lang ba? Sig, madaka ka niya. Aw, basta magkugi ka lang torjak na ko, di gud mahitabo nga mangita kog lain dong. Dong, may kay ni anak ka tanan na. Kwarto tana. Kaniya ba ako nagpaabot ni mo? Tanawa ha. Walisun ako akong sayalawa. Be. Ay, ngingi. Bakit panti? Di na. Ikingan ako eh. Ako mamanti. Ko sa manana pa. Ay! Parang diritso na ta. Tanan na, kwarto tana. Sige na tong chi. Sige pa dong. Labi mo pagkakaihi. Haki pa nagmaayo. Pagkakaihi. Na-sense ni mo. Sige pa. Basig ihian ko ni mo ha. Para pagkakaihi. Uy. Ay, pagpasay mo, be. Katuskig. James. Alipi. Apiti. Dali asa di mo. Kaduhaon ako. Sige. Primero. Oh, Pribaldo. Ikaw nasagling anong ni amang ka, uy. Oh, Mare. Sus, lumiaw gini mo, Mare, uy. Wag ka og daga pa og lawas, Mare. Hugot pa ka og angay. Dahugot ba oroy, oy, kada adlaw mo kong bagdukan sa kong bana, maunay huot. Mo ba di, Mare? Mura malagi wa lang matandog sa akong tanaw, Mare. Sa imo ra gyud ang pananaw, pre. Usap kayo sige na balik din sa bahay. Oh. Pribaldo. Ah, Masa man? Pre? Kami daw tapos sa asawa. Tabag! Tabag ako, pre. Saman? May dautan kang planos kong asawa? Naibog ang Veronica? Ganing, what town, pre, uy? Kung target ko og babae, pre, di sa ko lang minyo, uy. May pareha kong Ricky. Ha? Daga na nga ko ang rumbuhon, uy. Sumagot, pre.
Kaya? Naswito ng ako. Kung tanang babae nga akong gikabuangan, mga daga, uy, di ko alam minyo eh. Lagi ha? Laruhan ha? Sige ko kaganis ba eh. Labi nagwa ako. Tungod, kay suod tamong duha. Ningawon ko ninyo, pre. Ako pa ikaw, pre. Hunungan ang papapadlong ni mo sa mga asawa eh. Buutan guys, Mari. Ngayon mo budhian. Pagbago na eh. Ako'y naluoy si mga asawa. Pre James, Mga na, Mari, lalo na. Ay, pagkatusog tipo na imong banang badlungon eh. Etan ano ko na mo. Midaot kang maayo. tungod di sa kong konsumisyon ni Baldo, pre, uy. Dokero kayos mga babae, uy. No, imo pa ng biyaan, Mari. Kagwapa ni mo, Biyain na ba na ni mo, O pangitaglaing lalaki nga matuod ka magmahal ni mo. May mupunit pa kaha na ko, Mari. Ngawangkig naman kayo kog lawas. Nawa na akong kanindot sa daga pa ko. Agwantahon ko na lang ni kabadlungon aning Baldo, uy. Kay mahal man sad gud kayo nako siya, Mari. Mahal ko ang dokero kong bana. Unsa? Si James sa disgrasya sa gimanihon niyang motor ug tuaron sa ospital pa. Lagi, grabe kahimtang mo sa lakaw. Ato ada yun yung bana. Ato ada yung Veronica. Mauna pa. Dakong kantidad ang gikinahanglan para sa operasyon ni James. Uwang kaya mo kwarta pa, uy. Asa man taon mi ani manghuam og kwarta. Si pare ni mo Baldo ay. Kudungog man kog mga tabi-tabi diya sa unahan nga nagpahuwam ko na nagkwarta. Ato ada yun. Ang iwas pare ni mo Baldo. Pre Baldo, Mao ka na, Mari. Hatagan ti ka og dakong kantidad. Basta patilawon lang ko nimo, Mari. Bisag kausa lang. Uy. Ibugay ko nimo, Mari. Mayo kay wa ro din si Lorna. Sige na. Matutas kwarto na. sige. Tungod og alang sa kumbana nga nagkinahanglan og kwarta para sa operasyon. Sige. Mosugot ko sa gusto mong mahitabo, pare. Sige. Dada ko sa inyo kwarto. Pre, dali pre. Kataw na giguan ni. Dali akong balat o pa sa ospital. Ay, dugayan ko ni. Bahal kong matay to. Dali pa. Kikipot ko ni maayo. At ato ni anang duha ka pa alin mo be. Dali. Tirahe! Bombahe! Bombahe! Nga kung minyo naka dapat kontento na usa karong yun maibog dili mo huway kong sapno. Human sa nahitabo na mo ni Paribaldo, may adadayin ko sa ospital. Kanya kay kuwang pamangkin ang kwarta, mautungan patuloy siya kog balik ni Pari. Aron mapalit yun ako ang tanang palitunon nga tambal sa kumbana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Franklin. Ginaingon sa long distance relationship, may chance ka nga magkakitaglain. Pero timan dili ka ma-develop sa lain kung puggan mo kini kay gimahal mo siya. May konsensya ka. Mao kini nahitabos kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Grabe ha. Uy, kadagang gi-PM si Joy na ko kadaghan ba ni? Pulos pagid I love you, Frank. Kinagibabayan na. Basta dili na ko replyan. Daghan kay siya i-PM na ko pero usaray dialogue. Uy, nanawag yun Hello, Joy. Kumusta naman ka, Frank? Nganong dugay makang reply sa messenger? Busy kay ko, Joy. Unsa may mong gikabisihan? Sa tindahan. Saan ako nabagi sa ligan ni mamang mangumpra. Alas sa tindahan niya. Sure ka?
Nga gisugo kasi mong mama. Lagi! Di na di ka butuon ako karon ha? Magduda, mag-ukuni mo, good. Kani ato, di man kaingon ani. Busy lagi ko, Joy. Frank, di abi apos layo. Giagwanta lang bayan ako ang atong kahimtang. Dili ba lalim ning LDR ta. Hibaw ko, Joy. Kay bawgyud ka nga, insecure ko permi. Kay basig mangita kag lain ug magmata lang ko punta. Dili na mahitabo kay love di ka. Promise? Promise. I love you, Frank. I love you too, Joy. Si Franklin ay nagpantay sa lang tindahan ron. Timing nga magpalit ko ketchup. Ano? Say mo. Ketchup? Kasi Brad. Super hot sa manako. Naro. Frank. May GF na ka? Oh, nana. Lagi ko kita. Taman sa broad. Di nga. Lagi. LDR di ay mo. Oh? Kana ba yung LDR no? Matintal jud pa ya kasalain, anak. Lahi siya. Ikaw? Ako? Kung doon ay matintal ni mo, dali na kang madaba. Lahi sa ko, Prissy. Kay love kaya na ko akong uyab nga si Joy. Joy dayangan. Oo. Gwapa siya. Gwapa. Mas gwapa kay nako. Mas gwapa pa rin mo akong uyab nga si Joy, Prissy. Mao ba? Oy, hinaya ko nung nagbutang, Prissy. Kay mabuak ng ketchup. Uy, naunsa ka diha? Kasabitan magduha ka kilong baboy ng imong simod, God. Soko ko. May uyab na Deshanti. Mas gwapa pa ko nun ako. Si Kinsa ba? Ay, kalami ba na ining adobo ni mo ay? Si Franklin good. Ay sus, Prissy. Nga no gud taong masuko man ka nga may uyab na si Franklin. Maayo magnaging kayo. Nakagusto man ko ni Franklin, be. Sharo. Tuwag siya mangita sa layo. Nga man ko sa duol. Naghilom diha, Prissy, oy. Liwat yung kasi bunganda. Prissy crazy. Sa tanang Prissy nga akong nailhan, ikaw ragyoy crazy. Feelingon sad kayo kada. Ay, kaon na diha. Mahurot ron niya akong adobog kaon, malas gyud ka. Hutda na diha, ante. Diwa ko'y ganang mukaon. Bahala ka. Hot doon ko gyud ni. May kahati pala ako sa puso mo. Yahoo! Ante! Nga na mo magipaw, oy, nagkantaman ko! Naay mo aging minatay, oy. Mubangon unya nas kanindot si mong tingog. Sa? Halaki sa ilubong. Wa ka magdali? Wa. Kanauga dito. Pangutan ang kinsa nang namatay. Karaan, Google naman ko. Nindot kag tingog, Prissy. Ay, nakadungog day kang mikanta ko, Frank. Gapon, pag-agi na mo sa inyo. Katumiagi mo ba kay nagkatubig binatay? Ay, mao ba, Frank? Mapil pa kas The Voice? Daog yun ka. O dili ba sa tawag ng tanghal? Tanghalan? Tanghal. Tanghalan? Tanghal. Kay tanghal mo ka. Uy. Okay, rag-joke-jokean ka ni mo, Frank. Oy, basta, kining akong kugmani mo, dili joke. Prissy. Ante, may kaila kang manglumay? Naunsa ka diha, Prissy? Kinsa man ko na imong lumayon? Si Franklin. Aron sa ingon iyan akong higugmaon. Oy, pagpuyo, Prissy, oy. Hal-hal ka lang diha. Kagwapa ni mo. Unya mang lumay lang kag laki. Nya, be. Ang lalaki nga akong nagustuhan, may uyab naman, be. Mao ka. Pangitag lain, oy. Kanang way tag iya. Auntie, love na ko si Franklin. Love na ko siya. Unya wa man kaniya gilove, be. Si nag-ingon? Si Franklin. Ingon siya? Kaklaro, ana. Ayo, Prissy! Prissy! Hala, ni alagi ka pa. Anil ko to'y po yung ante ni mo eh.
Unsa? Kay? Gabuhag na misa kong uyab. Sa? Ay mo santi ni mo. Kami sad, padayon na ako. Uy, huwag ka problema. Bedindo. Kunin mo pang ibas, Prissy. Oh, yabi siya. Bay, ikaw may iyang gigugma good. Di ba ako tas Prissy nga may LDR ko? Bedin. Bay, tabangi ko, bi. Nga magkauyab ni Prissy. Unsa bay? Ikay panguyab kang Prissy para nako. Aron, sugtunayin ko niya. Sige na, bay. May gugutang duha. May gugutang tunay. Panguyabi si Prissy by Franklin. Uy! Ikaw ni Franklin? Ako. Mamisita ko ni mo, Prissy. Ha? Dawatan mo ako. Thank you, Franklin! Bay Dindo, okay na. Uyab na mong Prissy. Gisugot na ko niya. Mau ba, Bay Franklin? Uy, tagkang salamat mo, bay. Yes, yes, yes! May uyab na ko. Uyab namin ni Prissy! Mahimo ba, Dindo? Ay, kuno kong sunod-sunura. Sagdihin lang ko, Prissy. Ako maning kalipay. Imong kalipay. Kay, nga na di ay. Kay uyab naman tagod. Sa? Damgo ka? Pag mataoy, basig daman ra ka. Na, kung di ka kamata, urumon dyan ka, anak. Ayaw palabi sa mong pagpataas, Prissy. Wa ko magdamgo. Ilabi nagwa ko daman na. O dili mahimong urumon ko. Dindo? Uyab na tang luha, di ba? O makamamatuon niya na mausi by Franklin. Ha? Naman gani ko ibuwak nga gipahatag niya sa diyang namisita siya. Ako to. Pasaha ang card agto. Uy! Niya to'y nakasuwat sa card. Nga niya sa buwak katong gihatag ni Franklin ako. Nga tungo sa gabi. Hello. Hi. Tugay ng panahon nga naibog ko nimo. I hope nga pinaagi ni by Franklin. Magkauyab na tang duha. I love you, Prissy. Love much. Dindo. Ay, dili! So, kung ako ning palauman, kaming doon si Dindo ang nag-uyab ug dili mi uyab ni Franklin. Frankie, ilan ko ni mo? Sorry, Prissy. Ay, hindi ko reklamo mo, good. Nalalaki nga nahigugman ni mo. Igor ko bitabas kong amigo kay naluoy kong Bedindo. Aw, kung uyab naman kaming duha ni Dindo, wala ko'y mahems. Tawat na lang bisag galagwart. Maunig ginaingon ni Noy Teban Escudero nga, pagkakidor. Uy! Oh, kisa man ang misira sa pultahan. Wa man lang manuktok. Siya, Kuya Buwan. Ipta siya. Pwede lang kong pag-rip na ko niya. Buo na ko yung sinina. Muna gitawag og hipon. Lamig hipon mas lawas. Pero di mada syudad ang dagway. Apin bahala na ni. Kaya na, bahala na ni. Unahan ako sa Bedindo siyang pagkabuhaton ka, Prissy. Buo na ko yung panty, eh. Nindot ang panty. Oh. Wow. Kanindot sa kitapunan sa panty. Lami ng hipuna na. Ay, Franklin! Say po sa buti niya, bay! Ay, reklamo. Dali, kitang doon magtabang niya. Frank, buka! Uy, ganun ko. May mawa magambino! Ganun ko. Sige na, dali, kitang duha ang gamit lang. Prissy, lamig siya ba din doon? Hindi ng hipuna, oh. Lain sa kayog, di kumutilaw ni Prissy, uy! Ana, may bane. Diya ka sa ubos, nga bahin. Kita dila, eh. Bay Franklin, kaya ako diri sa taas nga bahin.
Bay. Okay. Sige, Ha? sige. Okay. Sige, tas kundi lai. Handap. Duha tutoy ni Prince. Itong dyan, pipit. Na mahimo, uy. Kami guyuyam ni Prince, eh. Ako yan nasa tubangan. Ug ikay sa likod. Ako man ang uyab niya ko, di ba ikaw? Una po kung bisita niya sa ila. Di yun tamo magkauyab. Oh, mau ba? Sulaan ni nun. Oh, sige. Eh, unsa man? Sa tubangan ko, ha? Ikaw sa likod. Dungan tag-insert. Sige lang. Sige. Naloy ko presi. Kaya nagbunga ang gibuhat niya. Namabdos ang ganahan. Ako nalubag sa tanan. Saon? Pili man ko. Anak ko sa tubangan. Sa tungang bahin. Pwede malami ah. Marsagod mig. Nagtuslo buwa si Belindo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Matod nila ang lalaki kay dara na tagsala mo barog ang tuod. Pero kung imo magkontra ibabaw sa kama o sa kabatan-on nga babae unya humot, perte man ding toy hakawa. Mao kining nahitabo kong kinabuhi nga di na ko mahibong may kalimtan. Uy, akong asawa naghinuktok pa ni siya sa may sala. Maglawam kag yun na huna na. Saan sa kayo na huna ni ay mura magmagulaan. Day maring. Huy, day, huy. Oy. Dong Damian. Ikaw mo din ni Kalawang ko na magunahon na agad. Usaman, nagunahon sa ka sa duhatag ka ba nga anak? Kanaminyo na? Kautas layo? Kagida sila mga bana? Ha? Gusto ka. Sila gid akong giunahon na dong. Anak mo ginaday. Usahan, mga babae mga atong buha ka anak. Madagit ko na laki. Nag-uol giday ka? Nalayo na sila nato day? Wa ko mag-uol nga layo sila nato. Nasuya lang ko nila. Ha? Suya? Anong suya ka nila? Usa may suyaan mo sa duha na to ka anak, ha? Nasuya ko nila kay klaro man kay gisigihan sila turjak sa ilang mga bana. Jesus, no. Pero ako dire, wala gid ko di mo turjak ka. Isa pa de. Sugod ni istoryahan nun. Dugay na kay kumwa di mo turjak ka. Ilak mo ka. Sumsa. Muna mo na problemahan. Tatra. At kwarto. Tana dayon day. Sige pa do. Ipagmay ako. Dito kaya na nako. Makatilaw ini. Magkadawat mo sa ilong. Ha? Hindi mo ako angso. Ay, hangod. Ako makaligo. Tungan sa diha. Sige pa. Bakit maayo pa? Sige na, oy. Magnani abog-abog. Ay! Sige na pa. Ito na ko sa boobs. Diyan na dindiho na kong boobs, be. Kada. Dito ka pa ko sa imo, be. Ay na lang. Oy! Nagkikapi ka. Mo na di pahikap. Kaya tanawa na unsa ba na. Kaluyat na na. Ay, huwag mo na pag-isip. Oy! Ulo mo. Unsa. Rugen. Mas ba na tao ng Ay, imo? reklamo di. Ay, reklamo. Ikaw reklamo. Bahog yung angso na imo. Oh. Hapiura na. Hapiura. Gina. Am-amin. Mangisog na. Gina. Hapiura. Yun, bidyugihon tani. Sige. Sige ya. Masayos imong ngipon nga pag nag-uy, nanam kay pag-uy, Kapoy kasakit sa baan eh. Magapon mangisog. Suga na, oy! nagtipak ng ngipon ni mo. May maya ini buhat kay na. Okay na buhi, yugyugom din ang mugahi. Pa, Sana lang, butay hakaw yung mga no. mauligi pa. Bida. Ako na luis kong asawa. Pero pa, kumusta din lolo? Oy, Lapa, lolo, tapa nito.
Ako nahimo. Lolo ni mo buhi pa. Gihagir na lang kay di naman ka mo musulti. Silan, kabati na ni mo. May pagkunin mo tiguang na. Ay, babae pa kung matanong kapuyo. Daura, aso-asong lubot. Sige, Bia. Ipumusa ko lulaw-lulaw pa. Buhay pa lagi. Pumo matagkaliwa to. Ay, hapon siya kabugiruan ni mama anak ko eh. Katiguan na ni mo, kayo mo ka lang aso-aso lubot. Wanggol baka kasultihan ka. Mapilit ka na batalo tao na ako. Kalipin ako, di pa ko kayo mo. Abot lang. Pero ako pa, tagsargi kayo eh. Unsaon sa rin mo asawa ni mo. Tagsar maligo. Agay! Mahuwa kang hipon. Tistingin ko niya kung mabayang humoto na yan. Kuya batanon. Kada magduga pa, mabaw ni humot. Pero kanay mong asawa, wala na may duga. Taglaw ng ligo. Maho ng hipon nga. Doktuig na mahalin. Gitagad. Munulid pa kagimuha na. Magbida. Di pero testingan ka na ako pa no? Mga kong babae batanon? Okay ka pa kung mga ko? Di ka kong gabaas kong asawa? Butan din as maring tagsaram ligo. Uy, ayaw pa sakop. Nasista nga mahal. Butan ko ni mga maanak. Ay, kana bang asawa mo pabinaw ko mo patay ng kabeto, busa. Ikaw ni bahala sa uli mo nga di ko ka masakpan. Mas biliban ako ng mga maanak. Ako pa? Amahan juga. Doon na ba'y babae nga batanong naibog na ko pa? Birahan ko ng bayana. So ay ko mo ito'y hakaw pa ni akong batanong babae nga ikakunta. Ibabos ka ma. Mga bit ko pa. Uy. Ramadena. Buo sa nagihangyo kung mama ni mo kani Anto. Nga. Sa buhi pa to nga. Mag-hire kong babae nga makapabarog sa kuha. Kay magtupad mi di na yung barog. Pero pagkakita na kong batanon do, so sporting duta. Sulundong tigil pagkamahan. Kaya babae nga. Di mailhan mo, nakaila mo ka mo ha. Pagkita yung babae kayo na. Sulundong. Kanang masawahan na. Sulundong tigil pagkamahan. May nakailam ka kang babae nga batanon nga ipong mo ka mo ibirahe. Sulundong. Sulundong kita. Birahan ko na babayan na. Birahan ako si Susit. Uy, unsa? Panguyab ba ni mo si Susit, bay? Oo, bay. Tisingan ako kung magkahimo pa ba ko. Ako di kayo magkahibong tulja ko batanon. Awa, klaro na kayo. Tiguang na ko. Kana ra ba si Susit, bay? Man. Ibog kayo na nimo. Yeah. Ay, mahilig kayo na og mature, bay, hana, oy. Nakakuyab na og mature, pero buwag na sila ron. Ikaw, maong gamuyab. Silingan gimunan niya. Hing na siya, bay. Kikita ko niya. Sige, sige. Akong ingnon. Ikaw gawin makaturja ka na, bay. Kaya ako, wala ko sugta ng babayhana, eh. Aw. Ay, busa ikaw. Ikaw ang mubiraan na niya. Nibalik man ko kag pagkikita na ko ni Paldo. Noy, di lagi ko ganahan ni mo. Sinidamyan lagi akong ganahan. Mao sa na ituyo na ko ni mo, day. Ay, di na ko mubalik og diga ni mo, eh. Ang ako na lang asawa ang akong birahan. Si Bay Damian, ay gusto ko siya nga magkikita ni mo. Tinood ka no'y Paldo? Asa man? Asa may makita no'y ha? Asa no'y Paldo? Sa among baryo, usa ko amang hihilot. Sa mga tawong nabali nang buktot. Buta, hindi mo dito. Buta. Magyani kailangan ako sa mga taran. Suking moongan. Nga mayroon sakit sa aking kamay. Kamay. Ako ang pasti.
Isog ka karon. Cheesecake! Oo! Uy! Kahon sana, ha? Ipay kay susit kayong ikasis. Pa. Kung ako asawa, ako ika-6 pa. Di ka mangisog ako Umaor na sa ako sa unado. Ato pa, padayon ninyo yung relasyon susit. O padayon ang ginako pa. Kay, adto ko ni Susit malipay. O lami akong asawa, batik. Tiya. Bati yun sa awan ko ka na. Una the best, tunod na yung kalbi nga bati ang asawa. Sulundon yung ka pa. Sulundon. Kana uli na makibuwag susit, ibo. Uy, amahan ka. Angay man ni mong pangandaman do, ha? Ikaw, amahan ka na. Abo-abo tayo gayon, lumasakpan mo sakto ni Maring, ha? Oo, naman. O, nakasiguro ko nga doon na yung dugo bubanaw. Unya. Hindi ka mo tayo gayon, masakpan mo Maring, pero kanas Maring asawa do, mati na. Masakpan ka, magduwag kayo, patay yun mo, pero asawa do, Sulundon ka. Kaluon. Lagi kayo pagtulunan. Ito yung mga anak pa. Pa, ipaumustahin ko lulo ha. O ni Lula. Kung masakpan mo niya, pinapatyon ko. Dawaton ko ako kamatayon. Basta di ka na kubuhagan sa susit. Kaya siya ang maghahantad akong katagbawan sa sex. Dili ako buwagan na akong kabe. Ang tigulang maning kamot mo barog utindog aron mo labiyon. Huwag na ko buwagi si Susit. Kaya siya may magkatagbawan ako sa lawas nung kalipay. Kaya patanon humot kay siya. Tanta kong asawa. Buwang angso. Usa, kung patyon ko niya, sakpan ko, o ba ni Susit, alam niya. Basta kay, hugot na akong desisyon. Di ko buwagan akong kabit. Bahalag magkahulugan kinis akong kamatayon. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ko si Megan, ginaingoy, way pagpasol nga mag-una, kanunay kining mauwahi. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahikalimtan. Ay, Daimigong! Nakakita ka na sa lalaki na nagpuyo sa inyong atbang? May nagpuyo na daddy ha. Uy, doon na, uy! Ganinang kadlaw na malhin! Mao ba, Zenny? Oh, yes, Megan. Guwapo kay siya. Ay, kikilig ka! Sa kami ng gwapo, may magmalungag na. Uy! Makaon mong gani, malungag pa! Uy! Nindot ni dapit nga itong nabalhinan, Philip, no? Ay, nakahuna-huna ko nga maghimot tagdingdahan. Kanang mini grocery store ba? Mangita sa kabubantay mo. Ay, di na, uy. Ako na mangunay sa pagpaninda. Aron malingaw ko. Oh, sige, ikaw may bawa ma. Oo, ugma ha, ubanik ko. Kay mangumprata. Di na tamo ato sa iskina ron mamalit ang grocery. Doon sa tindahan. Ngano na ibaw man ka nga tindahan ng gipanday sa atbang ringgo? Tanam ko Kuya Philip. Oh, kisang Philip. Kuan ka na Kuya Philip nga nagpuyo din na ba? Kanang gwapo kun nga lalaki? Oh, mao ba? Oh, maayo ko mo na. Aron, di na ka makabalibad ni mama kung sugoon ka sa iskina. Mao gani. Tiyakan sang tao nga namalit eh. Kapoy man sugad ko sa iskina. Huwat na lang kung mahuman sila. Miss. Mapalit ka? O sabay mo? Oh, ikay tagiya sa tindahan? Dili. Busy matag-iyas tindahan. Ako lang bukuha ko na. O sabay palito no. Boy ko nila. Ako si Philip. Ha? Boy, di ay kanila? Uy! Nga nung boy, gwapo man sad.
Pag-unsa man tao ng gwapo na boy ra di ay. Uy, alam no? Oy, day, ayaw i-look down ang usa lang ka boy, ha? Ho, kana kay boy siya, gamay ra siya grado. Ungi, dili ko magmarka bahala sa lalaking gwapo nga way grado ilabi nagmabana nimo. Kalisod ka, no? Ha, magkalisod mo sa inyong pagpuyo, anak. Dong, dali ra, dali. Ada kaya ka. Oh, sige. Thank you, Dong. Ako yung kamay ko. Ikaw lagi ikaw. Aringgo to yung gani mo, Dong, no? Kuya, ako to. Oh, di. Taas sa among bahay. Ako lang ate. Timigan. Ina siya. Mabisita ko niya. May sakit si ate kuya. Nganong bisita mo ka niya? Kaya manguyab ko niya. Ina siya, Ringgo. Karong gabi mamisita ko ni Megan. Ayaw kog bugal-bugal ring ko ha. Duklon ta karon. Lo, ano ka masuko sa ate Megan? Igor man kong misulti sa giingon ni Kuya Philip nga bisita siya nimo. Saba diha. Butbuot si kada. Lagi. Manuong ka mo tuo. Sa matao. O, tawa. O, na siya. O, da. Sa mana. O, unsa na? Gawsa dito. Lakaw ha. Ingna nga way tao. Kita di. Unsa dita. Mga ilingin dita. Kayo Kuya Philip. Huy. Talastaan si ate Megan. Dali. Ko. Oh, salamat ha nga. Ipadayon ko ni mo, Megan. Dili ako mo ay nagpadayon. Ganina rin siya naghuwat ni mo. Kuya. Si ate. Ganina. Lingkod kaya. Amin ko kuya. Okay, amin oh. Huy. Ay magsikwintahan ni sa imong pado. Lagi. Ha? Ay lagamin dong, ay lagamin. Uy. Dong, ay lagamin. Sige, salamat ha, salamat. Sige, Sa payan Kuya Philip. Usama ng daan mo. Ha? Nagdakog soft drinks. Bugnaw ka ni. Magdapog moist chocolate cake para may kaunon ta. Kasi pagtuon ni mo, wag may kaon? Wag yun may mahangol, anak. Ay. Dahil nagbalik, kay di may mahangol og moist chocolate cake. Dili singon na, Megan. Nandan na ko nga magdakog snacks. Ilam na pagkaon. Ingon anak ko mabisitag lang bahay. Magdakog pagkaon. Sorry ha. Ano na pagsabot ha, Megan? Ate, oy, sos, ay Ringo, natanin mo, sod ha, sod. Ay pakapilog katubang sa bisita. Sod ito. Ay, sos, ay lang pagpilinas tikuti. Ringo. Paborito mo na niya, Kuya Philip, kanang moisturizer chocolate cake. O, ganahan kasi anak. Maglaway lang gali na magtanaw siya nang yung gidanay. Galaway siya, o. Habuan na sa sudlan, o. Apas, mag-una na siya kao si ate, anak. Ikaw ba? Sorry ha, nag-joke na akong manghod. Sige na rin ko, sud na dito ba? Magkuha sa kukutsilyo, aron mo slice ng cake, Kuya Philip, ha? Oh. Ingon man plato, san, aron, mga na to sa ate, yeah! Aligdim na ikasulti si Megan? Oh, joke mo sa ate, God. Serious lang na siya, basta istorya sa uban. Hilog na rin ko eh. Sud na dito ba? Katuog na. Ikaw gitigbuk ko na ako da. Mauhotang Philip, lakaw na. I love ka ng kugod. Bitaw. Pareha sa bitaw ng tao? Maujud tayo. Diyan kay Philip. Kada gabi na bisita na rin ate, ha? Ano ka nagbihi po ka magdag isnak-isnak? Oo, sige. Pahaba kining manghura. Uy, sud na ba? Mayang gabi ni mo, Megan. Mayong gabi ipod ni mo, Philip. Lingkod. Salamat. Oh, Unsa naman sad na? pizza pie o soft drinks. Hala no, kasabaan kasi imong amos tindahan. Ang masikag dag soft drinks dinis amo. Kasabaan sa tao na, ha? Naanasad ni ay. Anak man gutaw na sa tag-iyas tindahan si Kuya Philip, God. Ha? Anak di kas iyas tindahan, Philip? Oh, Megan. Hala, uy. Kaikog ko ba yan mo, Philip? Nagtuogit ko nga buhay na ka sa tindahan. Anak di kas tag-iya? Hoy! Nakalitan ko sa balita, ha? Uyab naman ko na muni, Philip. Kaya nga na di ay, bawal? Dili man. Single siya, single food ka. Correct! Nalipay lang ko kay at last, may jowa na yung ka, Megan. You and your jowa. Timing ha. Kita rin doon na sinyo. So, lipay ka. Oo.
makalugar na kita. Kay, uy, magbantay ninyo. Amir? Wali ka masuko nga. Gikisan ka sa mobil. Megan. Nganyong masuko man ko nga. Ganahan man ko. Pahatang gusto ko nga. Gusto na ko nga. Anak, amahan siya. Oh, sige, sige. Dali. Ay, ako. Kami si Papa ni mo ka ni Anto Philip. Sige lang yun mig-sex sa uyab pa mi. Pero wag ko mo mabdos, oy. Pero dihang nagpakasal mi, wa pa'y usa ka buwan gikan sa among kasal. Nasudlan dayon ko. Ug mao ka na buhatan ninyo ni Megan. Yan, hindi punta magkaanak, Megan. Makaanak na tayo. Hindi kinakasalagot na. Doktor, ang si resulta sa among pagpa-examine ni mo? Sorry. Sa pagkatinuod, Philip, dili ka makahatag og anak sa imong asawa nga si Megan. Ha? Unsa, doktor? Nga naman, Dok? Low kaayo ang iyang sperm cell count. Pero di ka mo ang mag-uol. Mahimo ang mong malagop og bata kanang bago pang gianak. Aron sa ingon, amura po din yung tinuod nga anak. Magbuwag ta, Philip. Kaya di ka makahatag na kong anak. Anak na ba yung magyapas ako, Megan? Managkop ta. Di ba mo nitambal sa doktor na to? Gusto kong atong kaugalingong dugo, Philip. Sayang! Sayang kaayo! Paita na ini mo. Usabay ka ka-wise guy. Ha? Unsa yung wise guy? Wiseon imong lagay. Agay! Unsa? Uy! Huwag ko magdahom nga di ba day makahatag na kong anak si Philip. Naluoy pa ya ko niya diya akong gibuwagan. Huwag ko'y swerte sa kong nabana kay usa man na ikaw wise guy. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elma, ginaingoy, dili man tuoy madayo nimo ang aki nga imong gimagkugma, apan dili gid sa mawa pa sa imong kasing-kasing. Kay lisod man siyang papason sa imong dugha. Mao kini ang nahita kong kinabuhi nga di na ko mahimo nga mahikalimot. Nagplano na day mong magpakasal sa imong uyab na si Eric? Oo ma, ako naman siyang gisgutan og kasal gud. Kaya makadaghan na bayak ko niya nahilabtan. Basin simba ko ug mailog pa siya sa laing. Simba ko lang in town ha. Ay, husto ka, uy. Di ra ba gyud nato matag ang panahon? Gwapuhon ra ba ng uyab mo? Mailog pa manggay ng minyo, kana bang uyab pa? Gusto gid ka ma. Busa karon nga misanong siya sa akong gihangyo niyang kasal, mura og mamingya na gid ko ini. Asa man karon nga sexy man kay ka? Musuroy mi ma, Domingo man ron. Check in na sad. Anak gid pa dong ma. Taud-taud naman sad mi nga wa makakuan. Kay katong miaging Domingo, wa ba mi manuroy. Kayo lagi ni ron? Mao na diha. Gusto ka man sa gyud anang butanga. Mao nga, sugot ka lang nga dugay pakaslan basta sige lang kag kuan. Ay ma, magpakasal na lagi mi. Sige ma, aris ako ha, bye. Aris ako. Kay lami na kaayo ma, bye-bye. Ring anak ka. Ay, may pas-ilma. Sige rin ka og budbud. Ako taon dire. Wala gyud ni magkakaog budbud akong bingka. Sige lang kung mantinil malhibos manok. Agilok. Ay! Uy! Motos nag-mold eh. Kaya magpalit ko ga, bagong sapatos. Ikaw sad palitan ti kag bag-o nga shoulder bag. Di ba mama nagingon naman ako? Magpapalit ka og shoulder bag? O, Dong. Kana lang kong baratuhin. Nagpakasal para batapuhin. Ita palabi o gasto. Ikaw lang yung pili ko. Kasi gusto yung paliton.
Unya, sa may unang na to, mo check-in ta o sa mall? Check-in lang taon niya, uy. Sana all. Bitaw. Check-in tadaan. Bitaw, sa- Buhan ining human na tuog pamalit sa mall. Wala tayo hunahon. Ah, maugid. Ako na ba na excited na ko? Ha? Lugak nga, break mo ginang gisulog na ko. Aring hobos kasunis. Palusod na yun. Aris kilid, break pagi. Parehas na itang pulos excited yung kay ako sad. Huwag man ko mamanti. Buhan ining kwalin sa sayal. Direksyon na dayon. Matuslok ka na diha, ha? Dili lagi. Uy. Wala ka mamanti na eh. Nakalingkuran na naman, na yung busot-busot. Gabi sa dijo ni. Bugdor ba aircon ning akong auto na eh. Pag panuhuto na mo diha. Okay na dong, uy. Nagdama ko haplas. Hanghang mani. Kung panuhuton, aw haplasan tayo. Anong wag kang ang panuhot, di ba? Daw na taray. Hapit na maabos sa sukit atong motel. Paako na ba? Paako na ba? Paako na ba ya? Ako ipagtindi sa break. May kay niya ka nanak. Dinhiday tos agaw ni mo tuldo ay. Kay may importante kuno siyang ipahibaw ni mo. Ha? O ansa man ko na ma? Nawampod mo sulti kung sa iyang isulti kay ikaw raman kuno iyang sultihan. Og nakasiguro kuno siya nga malipay kasin ibalita ni mo kung magkaistorya na mo. Unsa kayang isulti na ako nga balita no nga malipay ko? Ay, adoon ako sa ikaw tuldo ma. Sige, nagawasil din na, uy. Unsa man ay mong giingon nga balita nga malipay ko ba? Gaw Ilma, niya ang kanhimong uyab nga milargas Manila. Mibalik na siya. Si Hildo. Si Hildo? Nabalik din ni sa atong dapit? Mao ba gaw? Nawa na ang gugma mo ni Hildo? Oo, uy. Si Erwin naman akong gimahal og higugma. Kay siya magiging naka-virgin ako. Huwag mo ko ito mahilabti ni Gildugod. Kuot-kuot naman tong iya, ha? Kay matod niya, di ko na siya gusto nga masakitan ko. Mo ni bagaing nun nga mahal ka gyud ni Hildo. Kay di man siya gusto nga masakitan ka. Mo to nga paglagan niyag Manila. Akong gisugot si Erwin, oy. Og si Erwin gyud ang nakapasakit nako kay siya may naka-virgin ako. Aw, kun mao. Sige. Ako na lang sultihan si Hildo nga di ka na makikita niya. Sige, arin ako ha. Ako siyang ingnon nga dili ka na makikita niya. Arin ako. Hoy, ay pagbuot-buot good. Ha? Sige, makikita ko niya. Gusto lang ko nga matanaw niya. Anak lang. Nya asa man, ha? Asa siya gusto nga makikita nako. Hildo. Mao na dahil ma. Hangtod karon. Ikaw gihapon akong ginaon na. Iwa magyug ko makabaton og uyab dito sa Manila. Di kasubok ko. May lain akong uyab. Wa naman ka mo kontak. Nag-ilis kong number. Mahal kay di ka. Manitiman eh. Gani. Sumagod wati kay lapti. Di ko gustong masakitan ka. Mao na diha. Hadlo ka masakitan ko. Mao na lang hinuon. Laing laki may pasakit na ako. Di na ko angay ni mo eh. Di na ko virgin. Mahal di ka hangtod karon. Please. Kuyog ta. Sige na day. Magkuyog ka sa kadiyot lang. Ako ipamatuod ni mo kung sa di ka kamahal. Uy ka. Magyapon di ka hangtod karon. Sa'yo pigibuhat ko mapagkupan ni mo din sa muta. Balhin na rin mo gugmat rin ako. Una ko yung blouse. Magubos ako sa kasunis mo. Hapuna ko kung brief. Sige, ginamata lang nakakita sa ako. Maunihin mong tanaw di kay labdi. Di ko gusto magtikas ka sa akin. Pero karoon na nalabdan ka naglain. Di na ko maglisod sa pagsuot. Di ko tayo. Aray! Irahe! Bombahe! Agay! Basta na! Agay, Hilda! Pasantalit!
Human ko mahilabti ni Gildo, mauwaw na ko magpahilabot sa akong uyab man si Erwin. Siguro man ko, batyagan gid niya nga nahilabtan ko og mas dako ka iyaha. Mga bisan og sak, ibuwagan ko na lang si Erwin. Gildo lang akong gipamana. Pagkaslan ko na kong hinigugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marlene, ginaingon, doon naghihigayon nga ang usa ka dalaga at tumahigugma og lalaki nga ang kasingkas usa ka lalaki ang naibkan. Apan, saan pa di ay na? Kung ikaw nga dalaga at tumahigugma sa usa ka lalaki nga ang pagbati usa ka mahuyang, mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Nagkagusto ka ni Lauro ba yun? Uday, uy. Pero ayaw lang saba ni Lauro ha. Amo uy, ganahan di ko niya ay. No, maudi ay. Nga magsigi kag ingon niya. Nga wa siya angay nga mahimong bayot. Eh, tinuod man sad, uy, kagwapo niya, di pa? Oo, uy. Mawan bitaw nga, gwapa siya nga pagkabayot, kay gwapo man siya. Besa, day, maning kamot kit ko nga mahimo siyang lalaki. Sabadaday, uy. Lalaki naman bitaw na siyang daan. Kana ding na siya'y tumoy. Ing nahinuon nga, himuon ni mong lalaking tunay ang iyang pagbati. Ay, oo, lagi mo bitaw na point na ako. Gusto ko siyang mahimong lalaki ang iyang pagbati. Kaya nakagusto mo ko niya. Nakagusto kong Lauro Bayot. Unsa? Mauna dong. Love kayo busa please. Uy, Patilaw ako kausa ni mo dong be. Hatagan ni ka kwarta. nayabag ka biyuta ka? Dili ka ang gusto ko eh. Kaluod ba ni mo eh. Dili ko ganang bayot eh. Makaingon ka lang ana. Pero kung imo kong matilawan, sus mo pilit ko na ako dong. Kung tinood ka gusto ka na ko, tabangi ko. Nga mauyab na ko imong amiga nga si Marlene. Kaya dako kay kugugman niya. Unsa? Ikaw? Nahigugman ni Day Marlene? Oh no! Dili ka mo sugot nga magkauyab mo. Mahal ti ka, Greg. Busa ako ang uyab ba? Ako, Greg! Pare, mahal mo raw ako. Unsa? Mao ko na Day Marlene. Manguyab gani ni mo si Greg? Ay, gawin ginagsugta, Day. Kay magmahay yung ka. Nga naman? Kaya nakatilo ko niya kausa, Day. Gamay kayong iya. Mura og kunggo. Magmahay yung ka kung imo siyang mauyab. Sultihan ti ka, Lauro, no? Dili ka nang butang ang akong giapas. Gugma ang akong giapas nga sa usa ka lalaki. Bisa ko sa pagidakon sa iya, basta ako mahigugma. Di ko na isapayan, oy. Bitaw, Day. Wapita ko katilawan ng tawhana, oy. Pero gusto ko siyang tiluan. Hay, naku ni mo, Lauro. Ako pa ikaw, no? Maglinaki ka, uy. Huwag kay angay nga mahimong bayot, kay gwapo ka. Uy, Day Marlene. Mauna. Gani, doon ay usa ka babae nga sa hilom na higugma ni mo. Ha? Uy, kinsa? Kinsa siyang buang nga nahigugman ako? Nayabag siya? Uy, parihaning babae. Unya, mahigugma siya nako. Kinsa siya? Kay bugoon ko siya, Day. Ha? Kinsa na mga na? Ako. Agay! Ako ang babae sa hilom na higugma ni mo, Lauro. Ako. Day Marlene. Mao ba, Day? Nasultihan mo si Laura sa matuod mong gibati nga to niya? Oo, Day. Naingon pa siya nga kinsa kuno ang babae nga nagpakabuang og higugma niya kay iyang bugnuon. Pero dihang akong gisultihan nga ako, amang ko niya bugnuan. Pero milikay na siya nako. Kahilasan kuno siya nako. Bisa, Day, ikaw dyan makatabang na ako. Tabangi ko ba? Tabangi ko nga mabalik ang pagtaga ni Lauro na ako. Sige na, Day Saling. Pastilan ni mo, Day Marlene, uy. Pasati na lang nas Lauro, uy, nga mulikay ni mo. Ay, pagdutot ang bayot kay, wakag kay pag-asa na, Day. Kay bayot ko na, bayot na. Busa ang bayot, bayot yun na siya. Di na may tabo nga maibog pa naglain babay. Busa kun ako pa ikaw. Kanas Greg ay, mao ni sugta. Kay siyang tinuod nga nahigugman ni mo. Ha? Si Greg? Nahigugman ako? Uday, basta siyang sugta. Muamang ko'y gusto anang Greg, eh. Si Lauro akong nagustuhan. Ay, ako man nakagusto sa bayot. Pero ang amaw, tuwa maibog sa laing lalaki. Maniapod na ibog na ako pagkahanggaw. Gwapo man sa nas Greg ba? Unya tay bungot.
bunguton. Kilukar mo ng bunguton, day. Kung may mo dapat sa tulion. Si Lauro, uy. Siya ang gusto na ko, uy. Busa mag-ampo gid ko nga mahimong lalaki ang iyang pagbati. Kana ang kanunay kong giampo day saling. Tagyapaga yun mo utok Marlene. Tas kaya nga mo kagusto kay ni mo niya. Ato yung kabayo ng Lauro. Unsa ba ka oy? Si Lauro man ang gipitig sa kong kasing-kasing pa. Si Lauro man. Sa mag-unsa ba ka di ba tabo magkauya buwan ng lakiha oy? Grabe naman. Bayot ko na tawana. Di ka kasabutan na. Mukit-kit ang laki. Sus, kamayo ba yan mo kulataw may hanap. Pakauwaw mo lang ka oy. Kadaghang laki di nga anak bayot nga may gusto ni mo. Nya, mauna man ako. Si Greg may sugta. Si Greg ha? Kay karong gabi, mabisita siya ni mo. Sugta na si Greg! Day, gusto ba yung gisulting papa ni mo? Kanas Clauro, grabe ang pagkapayot, anak. Busa di na tabong malaki pa, no? Si Greg lagi kuno yung ipasugot na ako. Ay, okay raman nagiguna si Greg. Good. Sultihan ta na lang ka ay. Kung dili pa lang na maibog si Greg na ako, hagbayaran na akong gisugot. Kanahan ko na niya kay baga kay bungot ang abin. Sus kang gilukaan na day. Uy nga, madapat sa itong lawas ang pungat. Sige. Suwayan kong sugot si Greg. Sugton ako siya, aron malimtan ako si Lauro. Sugton ko ang lalaki nga wa ko'y gusto pisan gamay. Ay, salamat. Salamat ako gisugot ko ni mo, Marlene. Pero Greg, ayaw o kalain ha. Gisugot ta ka pero wag gid ko'y gusto ni mo bisan gamay. Nibaw ko, day. Pero karong nauyab na ta, buhat rin ko tanan. Aron makatong kapag igugban ako. Maginuutan ko sa atong relasyon. Maginuutan ko, Marlene. Marlene. Greg, ayaw ko kaksakagki pa. Ingon ba ka nga magsulti ka tayo suot sa motel? Sulti kong taon. Gidati ka din aron ang kunon ko yung pagkababae. Upalihulang nga ikaw, Libari. Mahal ti ka. Pero, kung mabagahi ka paghatag sa gusto na ko, pasiro ako. Gamitan di ka kusog. Kini. Greg, kuya! Ayaw nung, kuya! Maluya. Bali-bali ng gusok mo. Gilog kini. Bungot kini dapat sa ako. Wala ko'y gusto ni mo. Ay, bunugon di ka kusabong. Bunugon di ka kusabong. Bilah na mo pa. Kini. Sakit na ipistya kayo. Kung mauto mga listeners, atong pala may drama Compilation Part 83. Pasensya kayo mga listeners, no? Katong last na itong drama, wala dyan ito'y sumpay mga listeners, no? Bisa usahaw na kong pangita. Pasensya dyan kayo mga listeners, ngay wala dyan na ko na wala dyan ito'y sumpay. No? Mabawi o lang na ito sunod drama mga listeners, no? Pasensya kayo. Gusto po na ko pasalamatan katong tanan ka-comment sa atong Part 82. O siyempre, ato po di shout out, no? Si Oscar Abedog, shout out ni mo dia, labi na sa imong asawa nga si Sinaida, shout out dia. Si Ma'am Marisa Hilwa, shout out dia ma'am, ug amping-amping sa trabaho ma'am. Si Chrislyn Tapaw, shout out po dia ma'am, dia sa Barino. Sa imong palalabs nga naa sa Cagayan de Oro, shout out dia, labi na sa imong mga anak, amping-amping. Shout out mo dia ma'am, Chrislyn Tapaw. Si Ramrico, shout out po dia. Si Balbina Tapale, shout out dia po. Si Rumi Boy, shout out dia. Si Ma'am Liquin, shout out dia ma'am. Si Catherine Sulip, shout out po. Jojo Buna, shout out po. Si Edgar Palma, shout out po dia. Shout out kanimong Paul J. Manito. Ug sa imong hinigugma, shout out. Sugra Santo, shout out. Si Analiste, shout out. Si Judith Sakia, shout out po na to. Si Nina Castro, shout out. Si Lina Buna, shout out po. Birna Siroy, shout out. Topper Valdez, shout out dia. Si Nilda Yekik, shout out dia. Si Vilma Amor, shout out. Karin Baroy, shout out. Si
Isabel Sirna, shout out dia. Hilin Basel, shout out. Dayan Baler, shout out. Si Kati Bando, Arlene Berlin, Music Lover Mix. Poet Lidra, shout out nyo dia, no, tanan. Si Marlito Prak, shout out dia. Si Joseph Bacaro, shout out pod. Si Vika, shout out po dia. O si Jean Bagares, shout out nyo dia. Moto tanan ka comment sa atong part 82 ug na-appeal sa atong pag-vlog sa part 83. Ug gusto na ko sa tanan nagga-comment sa ato, salamat jud kayo. Ang katong wala pag-comment nga gusto ma-appeal sa atong pag-vlog, pag-comment lang mo para ma-appeal ta mo sa atong pag-vlog, no? Para sa sunod na to nga upload. O maghinahinay na po tag-edit mga listeners sa atong part 84. Hulat-hulati lang, no? O usbo na ko, daghang kay salamat.